Mag-ampo ta? Balaan og maluluy-on nga amahan sa langit nga nahigugma namo, kami nga nasaag og nagpuyo sa sala ug angayan nga makadawat sa imong kasuko, silot ug kalaglagan. Apan tungod sa dakong gugma sa Dios, gipas-an sa Ginoo ang tunglo ug paghukom nga angay kanamo. Daghang salamat sa imong talagsaong grasya pinaagi sa pag-ula sa bililhong dugo sa Ginoo. Kami nahugasan sa tanan namong kasalanan ug dili na kami makasinati sa paghukom ug tunglo. Salamat sa imong grasya nga nagpasabot kanamo sa imong katingalahang gugma ug kaluoy, nagluwas sa among mga kalag ug naghatag kanamo og paglaom. Kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, nagkatigom karong adlaw aron sa pagdayeg sa imong dakong gugma, pagkat-on sa pulong ug pagpakig-ambitay. Nagtuo kami nga nag-uban ang Dios kanamo niining orasa. Palihug bantayi ug kupti ang matag usa ka namo sa imong maluluy-ong mga kamot ug kung adunay bisan kinsa kanamo nga wala pa makaklaro nga nakasabot sa imong grasya, palihug ablihi ang pipila ka mga kasing-kasing aron sila makasabot sa imong walay katapusan nga gugma ug maluwas. Kadtong nahuyang sa ilang mga pagtuo ug nag-antos sa pisikal nga sakit, palihog hatagi ang matag usa sa grasya nga ilang gikinahanglan. Tabangi kami sa nahabilin namong kinabuhi alang sa imong himaya ug aron walay pagkulang. Kada adlaw ang kalibutan kay nahimong masaba ug puno sa sala. Tinuod nga makahadlok ang kalibutan karon diin wala kami makahibalo kung unsa ang mahitabo sa usa ka adlaw. Samtang nagpuyo kami niining makalibog ug dautan nga kalibutan, dili kami makalikay nga mahulog ngadto sa mga lit-ag sa yawa nga walay tabang sa Dios. Ginoo kupti kami aron pinaagi sa imong grasya, pulong ug sa gahom sa balang espiritu aron kami mabuhi sa nabilin sa among kinabuhi ingon nga imong mga anak nga walay ikaulaw. Palihug ubani ang tanang mga brothers ug sisters sa iglesia sa tibok nasod ug sa tibok kalibutan nga nag-amping sa ilang pagtuo samtang nagpaambit sa ebanghelyo bisan sa lisod nga sitwasyon. Tabangi sila sa pagtuman sa imong balaang buhat sa katapusang maadlaw pinaagi sa imong dakong grasya, pulong ug sa gahom sa balang espiritu. Ginoo hatagi kami sa hustong pulong sa hustong panahon ug ipakita kanamo ang dalan nga angay namong pagalaktan. Niining panahona tabangi kami nga masabtan ang imong pulong ug ang imong balaang kabubut-on sa mas lalom nga gusto nimong ipadayag kanamo. Kining among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong ablihan ang Biblia, unang Juan chapter 4 verse 10 to 12. Unang Juan chapter 4 verse 10 to 12. Unang Juan chapter 4 verse 10 to 12. First John chapter 4 verse 10 to 12. First John chapter 4 verse 10 to 12. Atong basahon, niini ana ang gugma, dili kita nahigugma sa Dios, kundi nga siya nahigugma kanato ug gisugo niya ang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Mga hinigugma, kung ang Dios nahigugma kanato sa ingon niini, kinahanglan usab kita maghigugmaay ang usag-usa. Walay kinsa nga nakakita gayud sa Dios. Kung maghigugmaay kita, ang Dios magapabilin dinhi kanato ug ang iyang gugma mamahingpit dinhi kanato. Sa miaging Domingo akong gisangyaw diha kaninyo ang kabahin sa gugma sa Dios ug karon akong ipadayon sa pagsangyaw diha kaninyo ang parehas nga mensahe. Ang tibok Biblia naglangkob sa labing importante nga mga pulong. Kinsa ang Dios, unsa ang atong kapalaran sa iyang atubangan ug unsa ang iyang gibuhat sa pagluwas kanato. Apan kung adunay usa ka katingalahang pulong sa tibok nga Biblia,
Kini kay makita sa unang Juan chapter 4 verse 16, ang Dios mao ang gugma. Ang Dios mao ang gugma. Kini simple apan lalom nga kamatuoran. Nakakita kog mga tawo nga nagbutang og dagko kayo nga mga billboard ug kini nag-ingon ang Dios gugma. Gihigugma ka sa Dios. Ang Biblia nag-ingon nga ang tanang tawo makasasala tubangan sa Dios. Ang mga tawo nahimong iyang makaaway tungod sa ilang daotang mabuhat ug nagpalayo sa ilang kaugalingon gikan kaniya. Apan kini kay usa ka kamatuoran nga ang Dios adunay kaluoy ug nahigugma sa katawhan. Kini usa ka kamatuoran nga ang Dios adunay kaluoy ug nahigugma sa iyang mga katawhan. Sa Mateo chapter 18 verse 14, sa maong pagkaagi dili mao ang kabubuton sa inyong amahan nga atuas sa langit nga mawala ang usa niining mga gagmay. Bisan sa pinakagamay nga tawo o bisan kinsang makasasala, ang pagkalaglag ni ana nga kalag dili kabubuton sa Dios ug dili usa ka butang nga gikahimut-an sa Dios. Tungod kay ang tawo gibuhat sumala sa dagway sa Dios. Nag-ingon sa Salmo o Awit chapter 49 verse 20, ang tawo nga anaa sa kadungganan. Ang pulo nga kadungganan nagpasabot nga hilabihan kabililhon. Bisan pa og giisip kita nga importante kaayo, nag-ingon nga ang tawo nga dili makasabot kay sama sa mga mananap nga mahanaw. Ang tawo nga dili makasabot sama sa mananap nga mahanaw. Ang mga mananap kay wala gibuhat para sa Dios. Ang mga tanom kay gibuhat para sa hayop. Ug ang mga mananap kay para sa tawo. Ang paglalang sa tawo sa dagway sa Dios alang sa balang plano ug katuyuan sa Dios. Aron mabuhi sa walay katapusan uban sa Dios ug mahimong mahimayaon sama sa Dios. Nga nagpasabot nga makalampos sa usa ka pagsulay. Ang yawa nga gihinginlan tungod sa tinguha nga mahimong tupong sa Dios nagpadayon sa paglihok hangtod karon. Kung ang usa ka tawo makadaog sa pagsulay sa yawa, ang usa makaangkon sa kwalipikasyon nga mahimong sama sa Dios. Apan ang unang tawo si Adan napakyas sa pagsulay. Sila kay gipapahawa sa tanaman sa Eden ug ang yuta gitunglo. Ang mga tawo kay nabuhi sa paghago ug kagul-anan. Ang sakit, ang tanan nga klase sa kalisod ug ang kamatayon kay moabot kanila. Kining mga butanga mao ang paghukom ug tunglo sa Dios sa mga tawo nga nakasala. Apan wala tuguti sa Dios nga matapos kini sa ingon niini. Gibuhat niya ang kaluwasan alang sa kalag sa tawo. Adunay usa ka bersikulo sa Biblia nga bisan kadtong wala motuo kang Hesus nahibalo. Nahibal-an ninyo kini. Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nag-ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Kaniadto sa karaang panahon kung ang mga Koreano kay moadto sa Amerika adunay mga higayon nga kinahanglan nila nga ipahayag kung sila kay Kristohanon. Kung ikaw moingon nga ikaw usa ka magtotoo, sila mangutana sama sa unsang imong favorite nga verse sa Biblia. Kung ang imong tubag kay John 3:16, dili na sila mangutana pa. Kini ang pinakaimportante nga verse sa Biblia. Apan sa maong usa ka bersikulo, ang gugma sa Dios tinuod nga naputos, apan adunay daghang mga tawo nga wala makaamgo sa gugma sa Dios bisan sa pagsag-ulo ug pagkahibalo niini.
Apan kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Ang kahulugan sa kalibutan mao ang tawo sa kalibutan. Ang tanang mga tawo kay gibuhat sumala sa dagway sa Dios. Kung atong tanawon ang 1 John chapter 2 verse 2 ug siya mao ang halad sa pagpasiguli tungod sa ato masala ug dili lamang tungod sa ato kundi usab tungod sa iya sa tibuok nga kalibutan. Ang Ginoo kay namatay sa krus dili lamang para sa sala sa mga magtotoo kundi para sa tanang mga tawo sa kalibutan bisan sa dili magtotoo aron siya mahimong katubsanan alang sa sala sa mga tawo. O kung kini kay maamguhan og tuuhan ang grasya ug gugma sa Dios, kamo kay maluwas. Para ang maluwas ug dili mapunta sa impyerno ang usa ka makasasala ug makadawat og kapasayloan sa sala kay wala magkinahanglan og buhat sa espesyal nga butang para sa Dios o magbuhat og maayo. Imbis nga kini kay simple nga pagsabot ug pagtuo sa gugma. Kay ang Dios nahigugma sa ato para nga kita kay dili malaglag kun dili makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Dili ba kini maayo? Bisan pa man aduna gihapoy mga tawo nga wala sabta ang gugma sa Dios ug mitalikod sa Dios ug midagan paingon sa pagkalaglag. Sa 2 Peter chapter 2 verse 12 kay giingon apan kini sila ingon sa mga mananap nga walay buot nga tawo sa kinaiya sa mga mananap pagakuhaon og pagalaglagon nga nagapasipala sila sa mga butang nga wala nila hibaloi sa paglaglag kanila pagalaglagon sila gayod. Ang mga mananap kay gibuhat para sa tawo bisan kini kay para sa pagkaon o gamiton sa buluhaton. Ingon sa mga mananap nga walay buot nga tawo sa kinaiya sa mga mananap pagakuhaon ug pagalaglagon. Kung wala mailhi sa tawo ang Dios ug wala masabti ang grasya sa Dios, kana nga tawo kay sama lang sa mananap. Sa pagkatinuod sila kay mas mabangis pa kaysa sa mananap. Kung mamatay ang mananap, mao na kana kini ang ilang katapusan, pero sa tawo ang kamatayon kay dili ang katapusan. Pagkahuman niini adunay paghukom og impyerno. Apan kita kay nakasabot og mituo sa dakong grasya ug gugma sa Dios, dili ba? Sa Efeso chapter 2 verse 4 gingon, apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato. Ang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato kay dili masukod. That great love is wider than the ocean, higher than the heavens, deeper than the sea. Naay ingon ani nga himno. Unsaon nato paghulagway kini nga gugma? Ang atong nasabtan ang gugma sa Dios nadawat ang kapasayloan sa mga sala, ang kaluwasan ug kita kay nahimong anak sa Dios nga adunay paglaom nga makasulod sa langit hangtod sa hangtod. Usa ka kasiguruhan nga kita mga makasasala kay nakatagana sa paghukom ug pagkalaglag sa tubangan sa Dios. Bisan pa man, gigugma kita sa Dios ug iyang gihatag ang iyang bugto nga anak para mamatay sa krus para sa atong kaluwasan. Ug paglabay sa tulo ka adlaw siya nabuhi pag-usab, nagpakita siya sulod sa 40 ka adlaw ug misaka sa langit nga gipamatud-an nga si Jesus kay ang Kristo nga gisugo sa Dios ingon nga manluluwas. Gipadayag niya nga ang ebanghelyo gikan sa Jerusalem hangtod sa kinatumian nga parte sa yuta. Ug sa atong panahon kini kay nakaabot na sa Korea ug sa kinatumian nga parte sa silangan para atong masabtan ang grasya sa Dios, mutuo og maluwas ug makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan ug paglaom sa langit. Kini kay usa ka maayo nga butang. Sa Hebreo chapter 2 verse 3 giingon ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan. Gihunahuna sa uban nga kini kay usa ka gamay nga butang tungod kay gihatag kini nga walay bayad. Apan nganong walay bayad? Tungod kay walay bisan kinsa nga adunay gahom nga mobayad niini. Bisan pa o
Panag-iyahan sa usa ka tawo ang tanan nga butang sa kalibutan, dili niya kaya nga luwason ang iyang kalag. Walay bisan kinsa nga makabayad niini. Maong ang Dios mismo ang nagbayad sa utang sa mga makasasala ug kita giluwas. Kini nga dakong gugma, ang mga tawo nga nakasabot sa guma sa Dios kay mga nakadawat ug walay katapusang kinabuhi ug paglaom, kay nagkinabuhi sa ilang nabilin nga kinabuhi nga gipugos sa iyang gugma. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 14 giingon, kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo. Ang buot pasabot niini nga bersikulo kay ang nagkupkup o nagdala sa ato. Kung atong nasabtan ang gugma sa Dios, ang nahibilin nato nga kinabuhi kay kinahanglan nga nagdala og naghawid kanato. Kita nabuhi nga gidala o gihawiran, gibira sa gugma sa Dios. Adunay mga tawo nga nakabuhat og krimen ug sila kay gigapos sa kadena o kaha pisi ug sila dili makalihok og walay kagawasan. Apan kita adunay kadena o gapos sa gugma sa Dios nga gidumalahan sa iyang gugma sa atong nabilin nga kinabuhi. Mao nga ang gugma ni Kristo ang nagapugos kanamo kay nagpasabot nga gigiyahan kita niya. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 14, kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo kay nagahukom kami sa ingon niini nga ang usa namatay alang sa tanan busa ang tanan nangamatay. Kauban ta sa tanan ug ang kada usa sa ato ang usa kay namatay para sa kagawasan sa tanan. Kinsa siya? Siya si Kristo, ang bugtong anak sa Dios. Ang bugtong anak sa Dios. Ug dili siya ordinaryo nga tawo nga sama nato. Siya ang anak sa Dios. Giingon sa Filipos chapter 2 verse 6 nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios. Siya kay tupong sa Dios ug ang magbubuhat. Sa Genesis chapter 1 verse 26, ug miingon ang Dios buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway. Nganong nato? Kini tungod kay ang Amahan, ang Anak ug ang balaan nga Espiritu kay ang tulo ka persona sa Dios. Wala kini nagpasabot nga tulo ang Dios. Kini kay usa ka tinago nga lisod masabtan sa tawo. Usa ka magbubuhat nga Dios pero tulo ka pagkatawo. Amahan, Anak ug Espiritu. Ang Anak kay si Jesus. Busa sa diha nga gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, naa na didto si Jesus. Sa Kawikaan chapter 8 verse 30 kay giingon unya ako didto tupad kaniya, ingon sa usa ka batid nga magbubuhat, ug ako sa matag adlaw maoy kahimuot niya. Mao kini si Jesus ang magbubuhat. Siya kay dili usa ka tawo. Bisan pa man katupong sa Dios kay iyang gibalibaran ang iyang kaugalingon para mahimong tawo o giluwas ang tanang tawo. Ang Dios nga misulob sa lawas sa tawo. Kini kay si Jesus. Siya kay gianak sa usa ka babayi sa sabsaban sa Bethlehem ug nabuhi sa 30 ka tuig, ingon nga usa ka anak sa pobre nga panday. Siya nahimong sama kanato. Pagkahuman niini sa iyang tulo ug tunga ka tuig sa iyang publikong ministeryo, siya kay milihok para moluwas sa mga nawala nga kalag ug gipamatud-an nga siya ang Kristo nga gisugo sa Dios. Miadto siya sa tibok yuta sa Israel, gibuhi ang mapatay, gilimpyuhan ang masanglahon, giablihan ang mamata sa mabuta, nagpalayas og mga demonyo ug nagbuhat sa daghang mga milagro nga gipadayag ang gugma sa Dios o gitudlo ang pulong sa Dios nga gipadayag nga siya ang Kristo. Gipadayag nga siya ang Kristo. Apan daghan sa mga Israelita ang gibalibaran siya. Nganuman, kini tungod kay sulod sa taas nga panahon nga sila kay naa sa ilalom sa pagsakop sa mga langyaw ang Babylonia, Persia, Greece ug Roma. Sa panahon ni Jesus, ang kalibutan kay gidumalahan sa Roma ug nasakop nila apilang Israel. Sila kay gipugos nga
Ipabayad og buwis kang Augustus Caesar ang mga sundalo nga mga Romano kay gitumban ang Jerusalem ug ang ilang kanunay nga giagulo kay ang ilang kagawasan. Gihuna-huna nila nga kung moabot ang Mesiyas kay iyang palayason ang Roma ug magpatindog og gingharian sa kalibutan. Mao nga sa diha nga si Jesus kay miabot, wala nila dawata sa Jesus tungod kay dili nila makuha ang ilang politikal nga tinguha. Dili nila makuha ang ilang politikal nga tinguha. Bisan sa panahon karon daghan ang mituo kang Jesus ang naglaom lamang sa pisikal nga panalangin. Maayong lawas sa ilang pamilya, kalampusan sa ilang mga anak, pagminyo ug maayong kaugmaon sa tanang mga butang. Kini kay walay kalainan sa ubang relihiyon. Kini kay gitawag og prosperity faith. Kini kay tinguha sa panalangin apan gibalibaran ang kaluwasan sa kalag. Mao nga daghang moadto sa church ang wala pa gihapon naluwas. Sa John chapter 3 verse 3, giingon ni Jesus, gawas kung ang tawo magapakatawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Dili siya makasulod. Ug dili pud niya kini makita. Kung dili niya kini makita, unsaon niya pagsulod? Ug sa John chapter 3 verse 5 giingon ni Jesus, gawas kung ang tawo magapakatawo sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang usa ka kondisyon aron makasulod sa langit kay kini. Kinahanglan kang magapakatawo pag-usab. Ang matawo pag-usab walay espesyal nga kahulugan. Kita natawo kausa diha sa unod apan kita kinahanglan nga matawo pag-usab. Ang unang pagkahimugso gikan sa atong mga ginikanan. Ug ang ikaduha pinaagi sa Espiritu Santo. Kinahanglan kitang matawo sa Dios aron mahimong mga anak sa Dios. Ug isip mga anak sa Dios, makasulod kita sa gingharian sa Dios. Apan daghang mga tawo ang wala makasabot niini. Ora gitago sa yawa kini nga kamatuoran. Bisan sa dihang nakadawat ako sa kalawasan, ang mga tawo natingala. Sa diha nga ako miingon nga ako naluwas, sila miingon, unsa nimo pagpanghambog nga ikaw naluwas? Ikaw lamang mahibalo ni ana kung ikaw mamatay. Mas nasorpresa pa sila sa pulong nga born again. Bisag pareho ra kini, nangutana sila, unsaon man sa tawo nga matawo pag-usab? Sa dugay na nga panahon, ang evangelist nga si Billy Graham nagpahigayon og crusade sa Seoul Yodo Plaza. Mao kadtong unang higayon sa kasaysayan sa kalibutan nga usa ka milyon ka tawo nagtigom alang sa usa ka evangelistic gathering. Niadtong panahon na ang Seoul Yodo Plaza kay usa lang kadakong open space dili sama sa park nga atong makita karon. Ato sa dakong panagatigo, maisugong gipasiugdan ni Billy Graham ang usa ka pangutana. Natawo ka na ba pag-usab? Maisugon siyang nakigsulti sa tanang mga tawo, mga Kristiyano, mga diakono, mga elders ug bisan mga pastor nga nag-ingon gawas kung ang tawo magapakatawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Human niini daghang mga Kristohanon misugod sa pag-ingon nga sila naluwas. Apan sa dihang gipangutana kanus-an nimo kini nadawat? Sila moingon sukad nga nagsugod ka sa pagsimba. Sa dihang pangutanon alang sa mas detalyadong katin-awan, ang ilang tubag mahimong dili klaro. Nakadawat ko niini sa dihang mituo ako ug mituo ako tungod kay nadawat ko kini. Paningkamutan lang nila nga makalusot sa way klarong basihanan.
Kinahanglan nimo masabtan nga ikaw usa ka makaluluoy nga makasasala nga gitagana alang sa walay katapusan nga kalaglagan aron hingpit nga masabtan kung ngano nga si Jesus namatay sa krus. Kung masabtan nimo ang dakong grasya ug motuo niini, ang imong kalag maluwas ug mabag-o. Busa kung bisan kinsa ang anaa kang Kristo bag-o siya nga binuhat. Ikaduhang Korinto chapter 5 verse 17. Sa diha nga ikaw maluwas, ikaw gibalhin gikan sa pagkaadan ngadto sa pagkaanaa kang Kristo ug nahimo kang bag-ong binuhat. Ang makasasala nahimong matarong, ang tawo nga gitaganaa lang sa kadaglagan nahimong anak sa Dios ug nakadawat sa kinabuhing dayon. Ania karon sila na nga bag-o. Nahimo kang bag-ong binuhat. Kinahanglan nimong masinati kini. Kung wala kay ingon ani nga kasinatian, kung pangutan-on ka kung kanusa ka naluwas ug moingon ka lang o wala ko kay balo kung kanusa pa na ako na apanaan ako kini. Dili kini igo. Ang uban nagingon nga sila mituo gikan sa adlaw nga sila miadto sa church. Ako mituo og nakadawat sa kaluwasan. Ako nakadawat niini og mituo. Sa akong sa akong mga tuig sa pagsangyaw akong namatikdan nga daghan ang wala makasabot sa kaluwasan. Kini dili klaro alang kanila. Kini usa ka peke nga kaluwasan. Daghang mga tawo ang nagpakaaron ingnon nga naluwas apan dili tinuod nga naluwas. Pagkanindot nga masabtan ang dakong grasya ug gugma sa Dios nga mahimong anak sa Dios pinaagi sa pagtuo ug magkinabuhi sa tibok nimong kinabuhi isip Kristohanon. Mga kaigsuonan, wala ko mahibalo kung pila kaninyo ang naghunahuna kung unsay kahulugan sa pagkaluwas. Tungod ba kay gihatag kini nga libre nga sa imong hunahuna kini gamay ra ang bili? Niini nga kalibutan walay bisan unsa nga bililhon o bililhon nga gihatag nga libre. Apan gamay ra ba nga butang alang sa usa ka kalag nga mapasaylo ang ilang masala, usa ka ulipon sa yawa nga nahimong anak sa Dios, ug usa nga gitagana alang sa impyerno nga mahimong lungsuranon sa langit? Nindot kaayo ni nga panghitabo. Sa wala pa ako maluwas, nagkugi kog maayo sa usa ka church sulod sa 10 years. Nagunaw na ako nga makuha nako ang unang lingkuranan sa langit. Dili sama sa ubang mga batan-on, wala ko'y nahibal-an bahin sa kalibutanong mga kalipayan. Nagdako ko sa church ug nasamdan pagani ko samtang gitukod ang church building. Mitambong ko sa seminary sulod sa 4 years ug kinasingkasi nga nagsangyaw. Nagtuo ko nga ako ang labing maayong magtotoo, pero natingala ko sa dihang naay nangutanan nako kung kanus ako natawo pag-usab. Ilang gipasiugda nga kung wala ka mahibalo kung ikaw natawo pag-usab, kini maoy ebidensya nga ikaw wala pa matawo pag-usab. Sa akong paglingi sa likod, akong naamguhan nga wala pa ko'y ingon niana nga kasinatian. Gibiyaan nako ang tanan. Sa katapusan akong naamguhan nga ako wala pa matawo pag-usab. Kung dili ka matawo pag-usab, ang madasigon nga pagsangyaw dili makadala kanimo sa langit. Sa wala pa ako maluwas, ako ang pastor sa usa ka church ug nagwali sulod sa 2 years. Kada Sabado, manghatag kog mga tracts o leaflets ug mugugol sa akong mga bakasyon sa pagsangyaw sa kadalanan. Pero wala nag-ingon ang Biblia nga makaadto ka sa langit kung himuon nimo kini nga mga butang. Ug niadtong October 30, 1962, mga alas 8 sa gabii sa katapusan akong nasabtan ang grasya sa Dios. Dakong mga evangelists sama nila John Wesley, Charles Spurgeon, George Whitefield ug D.L. Moody. Klaro nga gisulti ang ilang kasinatian isip born again nga mga tawo. Maila nila ang tuig, bulan, adlaw ug bisan ang oras. Dili ang eksaktong petsa ang labing importante, apan adunay klaro nga kasinatian. Daghan man tingali kog makalimtan, pero kanang kasinatian kung kanusa ako gipakatawo pag-usab, ang dili nako makalimtan. Malimtan ako ang daghang butang apan dili ang kasinatian sa pagpakatawo pag-usab.
Karon 63 o 64 ka tuig na ang milabay sukad niadto. Daghan ang nitabo ug dili nako mahinumduman kining tanan gawas kung hunaw-naon nako kini pag-ayo. Dili nako madumduman kung diin ko natulog ug unsang akong ginakaon niadtong unang adlaw sa akong pagwali. Daghan kaayo kog nagian, gigutom ko, makadaghang higayon nga nihila ko, pero kanang mga detalye hinay-hinay nga nahanaw sa akong panumduman. Bisan pa ang panghitabo nga naglibot sa akong kaluwasan nagpabilin nga klaro sama sa nahitabo kagahapon. Tinuod kini, kini usa ka tin-aw nga sigurado nga kasinatian ang maluwas nagpasabot sa pagsinati ug pagsabot sa grasya sa Dios. Sa John chapter 5 verse 24 sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako may kinabuhing walay katapusan ug dili pagahukman sa silot kun dili miagi nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Dili na ka moabot sa paghukom, nakalatas na kamo gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang imong destinasyon na usab gikan sa impyerno ngadto sa langit. Unsaon nimo pagkalimot niini? Kini ang labing katingad-an nga panghitabo. Usa sa labing importante nga mapulong makita sa 1 John chapter 4 ang Dios mao ang gugma. Gibati nako nga kinahanglan nakong hisgutan kini nga gugma karon. Basahon nako gusab ang 1 John chapter 4 verse 10. Akong basahon ang 1 John chapter 4 verse 10. Niini ana ang gugma dili nga kita nahigugma sa Dios kun dili nga siya nahigugma kanato ug gisugo niyang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Niini ana ang gugma. Sa mga tinunan ni Jesus, si Apostol Juan nga nagsulat niini labing nakasabot sa gugma sa Dios. Gihulagway pa niya ang iyang kaugalingon nga tinun-an nga gihigugma ni Jesus. Nakasulat sa John chapter 21 verse 7. Samtang ang mga ubang tinun-an nangalagyo sa dihang si Jesus gidakop si Juan miadto sa tiilan sa krus uban ni Maria ang inahan ni Jesus sa wala pa mamatay si Jesus sa krus siya miingon kang Juan, tan-awa ang imong inahan, John chapter 19 verse 27. Ug kang Maria, babaye, tan-awa ang imong anak, John chapter 19 verse 26. Sa tiilan sa krus, si Jesus nagtukod og bag-ong relasyon tali ni Juan ug ni Maria isip inahan ug anak. Tungod niini, gingon nga dugay nang giatiman ni Apostol Juan si Maria, ilabi na sa iglesia sa Efeso. Usa siya ka tawo nga nakadawat sa gugma sa Ginoo labaw sa uban ug nakasabot sa kasing-kasing sa gugma sa Dios. Isip resulta, si Juan misulat og 5 ka basahon ang Ebanghelyo ni Juan, una, ikaduha ug ikatulong Juan ug ang basahon sa Apokalipsis. Niini ang 1 John mao ang labing tin-aw nga gipahayag nga pagpahayag sa gugma sa Dios. Samtang ang ubang mga tinun-an gimartir, si Apostol Juan sa wala madugay giakusahan ug gilabay ngadto sa isla sa Patmos. Didto, nadawat niya ang pinadayag o gisulat ang basahon sa pinadayag o Apokalipsis. Og nagkinabuhi og taas nga kinabuhi aron makasaksi og makarecord sa himaya sa Dios. Samtang nidako si Apostol Juan dili na siya aktibo sama sa usa ka batan-ong lalaki ug samtang nagkaluyang iyang lawas, ang iyang mapulong mao, mga igsuon, maghigugmaay kamo sa usag usa. Gingon nga sa daghang beses niya gihisgutan ang pulong nga gugma. Busa dinhi usab ato makita sa 1 John chapter 4 verse 10, niini ana ang gugma dili nga kita nahigugma sa Dios kun dili nga siya nahigugma kanato ug gisugo ang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Gisaysay niya kini nga gugma sa detalye.
Atong basahon ang verse 9. Verse 9. 1 John chapter 4 verse 9 niini gipadayag ang gugma sa Dios kanato nga gisugo sa Dios ang iyang bugtong nga anak nganhi sa kalibutan aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Niini ana ang gugma nagingon nga ang gugma niya ug nagpatin-aw sa gugma sa Dios. John 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niyang iyang anak nga bugtong. Ang kalibutan nagtumong sa tanang tawo sa kalibutan. Gihigugma niya ang tanang tawo nga naisalaag sa Dios ug nailalom sa gahom ni Satanas. Aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya, aron nga mabuhi kita pinaagi kaniya. Nganuman kay patay na ta. Ang tanan nga mga tawo nga nakasala sukad ni Adan na tawo nga adunay patay nga kalagikan sa pagkatawo. Apan aron mabuhi ang patay nga kalag unsay kinahanglang buhaton aron mahatagan kini kinabuhi? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Busa hangtod ang sala mapasaylo ang patay nga kalag dili mabuhi. Busa aron mahatagan kita og kinabuhi, iyang gidawat ang tanang hukom ug tunglo sa Dios nga angay natong madawat puli kanato. Busa si Jesus kinsa nga walay sala nakadawat sa silot sa kamatayon, gisulutan sa usa ka makalilisa nga hampak, nagpas-an sa krus ug miadto sa dapit diin siya mamatay ug gilansang sa krus gikan sa alas 9 sa buntag hantod sa alas 3 sa hapon sulod sa 6 ka oras. Iyang gidawat ang labing dakong kaulawan ug pag-antos nga maantos sa usa ka tawo dito sa krus. Si Jesus grabe nga nag-antos dito sa krus. Sa katapusang verse, Dios ko nganong gibiyaan mo ako. Niadtong panahona gibiyaan siya nganuman aron dili niya biyaan ang mga magsasala, gibiyaan niyang iyang bugtong anak. Sa dihang si Jesus miingon hingpit na ug siya namatay ug ang kahayag sa adlaw nawala sulod sa 3 ka oras. Sumala sa Biblia. Ngit-ngit na bisan wala pa ni gabii, adunay linog. Ang mga langit nagbangutan ug ang yuta nagbangutan. Gitabunan usab sa Dios ang iyang nawong. Dinhi gihimo ang paghukom alang sa tanang mga maksasala sa kalibutan. Busa niini ana ang gugma dili nga kita nahigugma sa Dios kundili nga siya nahigugma kanato. Karon karon atong basahon ang verse 11 sa dungan. Mga hinigugma kung ang Dios nahigugma kanato sa ingon niini kinahanglan usab kita maghigugmaay ang usag-usa. Dinhi gihigugma kita sa Dios kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Adunay usa ka magtutudlo sa high school ang misagpa sa usa ka estudyante. Tingali ang estudyante nakahimo og sayop mao nga iyang nasagpa kini. Human sa sagpa siya mingon o unsa ka sakit? Dayon ang estudyante misagpa pod sa iyang magtutudlo og mingon ingon niini ka sakit. Kinahanglan usab nimo nga sagpaon kini sa parehas nga kusog aron kini mabati. Gusto nimo kini pagpasabot, giunsa nimo kini pagpasabot ingon niini. Kung pangutan-on ka kung unsa kalami ang usa ka pagkaon, mahibal-an mo lang pinaagi sa pagtilaw niini. Sama niini ang gugma. Unsa kadako ang ingon ana lang, dili nato kaya mahuna-huna. Nga gihatag niya ang iyang bugtong anak ngadto sa kamatayon. Kining gugma sa Dios tinuod nga katingalahan. Sa atong mga himno, daghang mga lyrics ang nagdayig sa gugma sa Dios. Ganina nagdayig sadta sa iyang gugma. The love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest hell. Ang buhat sa Dios nga nagpasaylo sa atong mga sala, labaw pa sa atong mahuna-hunaan kung unsa kini kadako. Mao nga ang kaluwasan nga atong nadawat gitawag nga Hebreo chapter 2 verse 3 pagkadako nga kaluwasan.
Dili ka lang makaingon dakong kaluwasan, apan dako kayo. Dili gani nimo hingpit nga mapahayag ang pulo nga dako tungod sa kadako sa kahulugan niini. Could we think the ocean fill and where the skies of parchment made? Kung atong himuon ang langit nga papel ug ang dagat nga tinta, dili kini igo aron isulat ang gugma sa Dios. Bisan kung atong salomon ang kadagatan ug isulat man sa kalangitan ang gilapdon sa gugma sa Dios, dili kini masulat sa kinatibuk-an. Bisag mura kini exaggeration pero mao kini ang tinuod. Ug kung mas i-meditate nimo ang gugma sa Dios, mas mahimong katingalahan kini. Kung gigugma kita sa Dios, kinahanglan usab nga maghigugmaay kita sa usag usa. Karon si Jesus maingon nga ako nahigugma kaninyo nga kamo usab maghigugmaay sa usag usa. Maingon nga amahan nahigugma kanako, ako nahigugma usab kaninyo managpabilin kamo sa akong gugma. Kinahanglan usab nga maghigugmaay kita sa usag usa. Wala pa gayoy nakakita sa Dios. Sa pagkatinuod, wala pa gayoy nakakita sa Dios. Si Jesus mao ang dili makita nga gugma sa Dios nga nahimong tawo. Si Jesus mao ang dili makita nga gugma sa Dios nga nahimong tawo. Si Jesus mao mismong dagway sa gugma sa Dios. Ang iyang pagkatawo, kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw mga pruweba sa hingpit nga gugma sa Dios alang kanato. Busa wala pa gayoy nakakita sa Dios. Kung kita maghigugmaay ang usa ug usa, ang Dios magapabilin kanato ug ang iyang gugma mahingpit diha kanato. Giingon nga kung kita maghigugmaay sa usag usa, ang Dios magpabilin kanato. Kini nga mga pulong katingalahan. Asa na ang Dios karon? Siya nagkapabilin diha kanila nga nahigugma, sila nga nakasabot sa gugma sa Dios, andam na sa paghigugmaay sa usag usa. Maingon nga ang Amahan nahigugma kanako, ako nahigugma usab kaninyo, managpabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga ako nahigugma kaninyo, nga kamo usab maghigugmaay ang usa ug usa. Kung giunsa paghigugma sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak, uban sa maong gugma gihigugma kita ni Jesus. Gihigugma niya kita hangtod sa punto sa paghalad sa iyang kaugalingong kinabuhi ngadto sa kamatayon. Kita mga tawo nga nakasabot sa gugma sa Dios ug naluwas ang atong mga kalag ug ang pamatuod sa atong kaluwasan nga atong nadawat mao nga atong gugma alang sa usag usa. Ang paghigugmaay sa usag usa mao ang ebidensya nga ang usa ka tawo nakasabot sa gugma sa Dios. Kini ang pamatuod nga siya naluwas. Hain na ang Dios, ang Ginoo anaa sa taliwala sa mga nahigugma. Ang mapulong nga kung kita maghigugmaay sa usag usa, ang Dios nagapuyo diha kanato ug ang iyang gugma nahingpit diha kanato. Sa ato pa sa ato mga kasing-kasing ang gugma sa Dios nahimong mas hingpit ug kompleto. Sa ingon nga gugma sa Dios sa Efeso 3:18 sa pagsabot uban sa tanang balaan sa kasangkaron ug gihatason ug kahabogon ug sa kahaladmon samtang mas nasabtan nato mapuno kamo sa tanang kahupnganan sa Dios. Apan dili kini mahitabo kung kita mag-inusara ra. Kadtong nakasabot sa gugma sa Dios naghigugmaay sa usag usa. Kining gugmaha motubo og modako pa. Bisan ang mga tawo sa kalibutan mukanta silag sama niini. Simula nung nakilala kita, nalaman ko ang pag-ibig. Nung nalaman ko ang pag-ibig, nalaman ko ang kasiyahan. Ambot kung tinuod ba kini apan kung magbasa ka og libro bahin sa gugma ug basahon kini sa makadaghan gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, dili nimo mahibal-an ang gugma. Kinahanglan nimo nga mohigugma aron mahibal-an nimo, dili ba? Ingon man usab sa dihang kita naluwas, nasabtan nato ang gugma sa Dios. Apan ang gilapdon, gitas-on og kahabugon o giladmon sa gugma sa Dios tinuod nga dako kaayo. Og ang hinay-hinay nga pag-ila ni ana nga gugma nagpasabot nga ang kinaiya ni Kristo kay mas naporma kanato. Busa ang iyang gugma nahingpit dinhi kanato. Hinay-hinay
Labi ug labi pa, ang kinaiya ni Kristo na porma kanato. Galatia chapter 4 verse 19, mga anak ko, tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Dinhi ang pulong nga mibalik ka importante. Si Pablo kaniadto nag-anto sa kasakit nga murag nanganak. Sa dihang una niyang giwali ang ebanghelyo tungod sa mga Galacia ug sila naluwas. Apan karon bisan tuod sila naluwas, wala nila gikinabuhi sa husto ang ilang pagtuo. Wala nila mailhi ang grasya gikan sa balaod ug sila nalibog. Busa si Pablo uban ang kasing-kasing nga napuno sa kasubo ug pangandoy alang kanila miingon, ako nag-antos pag-usab sa kasakit sa pagpanganak alang kaninyo. Ang usa ka inahan naghago sa kalisod sa pagpanganak ug unya maghago pag-usab aron mapadako ang bata. Ang mga ginikanan mabalaka bahin sa ilang mga anak sa tibok nilang kinabuhi bisan kung naa na sila'y mga bana. Padayon silang mabalaka samtang buhi pa sila. Sama sa usa ka dakong amahan nga gusto nga ang iyang mga anak mahimong dako sama kaniya. Si Jesus miingon sa Mateo chapter 5 verse 48, busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Ang Dios kay perpekto. Apan unsaon man sa tawo nga mahimong hingpit sama sa Dios? Ang Dios wala mag-ingon nga kita kinahanglan nga mahimong katunga sama niya. Sama sa usa ka amahan nga nag-ingon sa iyang anak, gusto ko nga may sama kanimo. Wala siya mag-ingon nga ako kinahanglan nga mahimong katunga sama kanimo. Busa ang imahe ni Kristo kinahanglan nga padayon nga maporma dinhi kanato sa ato mga kasing-kasing, hunahuna, pulong ug mga buhat. Kinahanglan nga kita mahimong masama pa sa Ginoo. Busa sa 1 Corinthians chapter 13 nga nailhan nga chapter of love, ang gugma gihilagway o gipatinaw gikan sa verse 4 hangtod 7. Ang gugma mapailubon o mapaungaron, ang gugma dili masina, ang gugma dili andakan sa iyang kaugalingon, ang gugma dili moburot, ang gugma dili magagawi og kalaw-ayan, dili magpangita sa iyang kaugalingon, dili masukanon, dili magtagad sa rotan, ang gugma dili magkalipay sa pagkadilimatarong, kundili nagkalipay uban sa kamatuoran, nagpasan sa tanang mabutang, nagatuo sa tanang mabutang, nagalaom sa tanang mabutang, nagaantos sa tanang mga butang. Ngano nga ang gugma komplikado ug wala nga gihulagway sa simpleng paagi? Tungod kay mao kini ang kinaiya ni Kristo. Unsang klaseha sa tawo si Jesus? Kinahanglan nato masayran nga ang unang Korinto chapter 13 verse 47 mao ang kinaiya og personalidad ni Jesus. Kana ang gugma. Ug sa Galatia chapter 5 verse 22 apan ang bunga sa espiritu mao kini. Unsang una sa siyam ka mga bunga, kini ang gugma. Ang bunga sa espiritu mao ang gugma. Ang balang espiritu mianhi sa pagpuyo sa mga tawo nga naluwas. Ang pag-ingon nga ang atong pagtuo anam-anam nga mitubo nagpasabot nga kita sa hinay-hinay na himong sama sa Ginoo. Apan kung ang mga tawo nga nag-angkon nga naluwas sa dugay nga panahon, magsuyaay pa sa usag-usa, magdumot sa usag-usa, magsaway sa usag-usa ug mag-away batok sa usag-usa, makita ba gayud sa mga tawo ang kinaiya sa usa ka Kristohanon? Sa unang Korinto chapter 3 verse 1, si Pablo miadto sa Korinto. Iyang giwali ang ebanghelyo didto ug gitukod ang iglesia sa Korinto. Apan si Pablo nga apostol miingon kay mga lawasnon pa kamo. Wala makasulti kaninyo ingon nga mga espirituhanon kundi ingon nga mga lawasnon, ingon nga mga bata diha kang Kristo. Bisan sa pipila ka tuig ang milabay sa diha nga usa ka bata naglihok nga dili hamtong og buang-buang ang bata makakat-on sa hingpit. Kanus sa siya makakat-on sa iyang inahan ug amahan. Samtang nagdako og naghamtong ang bata mamahimong mas lig-on ug masaligan sila, dili ba? Apan unsaon kung naglihok sila nga walay pagtagad? Busa kung naporma na kanato ang kinaiya ni Kristo, nagapas-an sa tanang mabutang, nagatuo sa tanang mabutang, nagalaom sa tanang mabutang, nagaantos sa tanang mga butang. Mao kini ang kinaiya ni Kristo. Kini mao si Kristo.
Kini ang porma sa usa ka Kristohanon. Ang kinaiya ni Kristo hinay-hinay ug padayon nga naumol dinhi kanato. Busa ang mga tawo nga atong gidumtan kay naluoy na kita og nahigugma kanila. Ang atong kasing-kasing anam-anam nga nahimong sama sa Ginoo nga nahigugma sa tanan. Nahibal-an nimo kung kinsa ang mga monghe nga Budista? Kada adlaw nagkutlo sila sa ilang kahoy nga motaktak atubangan ni Buddha. Gibalbasan nilang ilang mga ulo sa dihang ang buhok motubo pag-usab kini gibalbasan pag-usab. Kung mogawas ng ilang kalibutanong tinguha ila kining gipugnan. Sa hinay-hinay nahimo silang sama kang Buddha nga hilom ug malumo. Kung magsige na silag buhat, murag nagsugod na silag sundog niya. Kun mao, kinsa man ang dapat nga sundugon sa mga Kristohanon? Hunahuna kini. Kung ang mga Budista mosundog kang Buddha, dili ba ang mga mituo kang Hesus angay usab nga mosundog kaniya ug sa Dios nga mahan? Adunay usa ka libro nga gisulat ni Thomas Campus nga naguluhang The Imitation of Christ. Giingon diri kung unsaon pagsundog ni Kristo. Si Apostol Pablo miingon sa 1 Corinthians chapter 11 verse 1, manag-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab na nag-ingon kang Kristo. Si Apostol Pablo mitubo sa pagsundog kang Kristo ug labaw pa. Human maluwas si Apostol Pablo iyang gihalad ang tibok niyang kinabuhi sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug misulat sa 14 ka libro sa Bag-ong Tugon. Gisangyaw niya ang ebanghelyo gikan sa pag-adto niya sa Roma hangtod sa gipunggutan siya. Nasayop ba si Apostol Pablo? Wala. Mingon siya sa taga Galatia chapter 6 verse 17, kay gidala ko nga pinatik sa kong lawas ang matimaan ni Jesus. Ang tinuod nga dagway sa Dios gipadayag pinaagi ni Jesus. John chapter 14 verse 9, ang nakakita kanako nakakita samahan. Pagkahawa ni Jesus, ang larawan ug panagway ni Jesus gipadayag diha sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Si Kristo gipadayag pinaagi sa lawas ug kinabuhi ni Pablo. So sama ka nako ingon nga ako uban kang Kristo. Karon kita usab kinahanglan nga hinay-hinay ug magpadayon nga may sama sa Ginoo. Kitang tanan kinahanglan anam-anam nga mahimong sama sa Ginoo. Ang atong mga pulong, huna-huna, lihok, pamatasan ug gani ang katuyuan sa atong kinabuhi. Kinahanglan kitang may sama sa Ginoo. Atong lunganon nga basahon ang 1 Peter chapter 1 verse 8. 1 Peter chapter 1 verse 8. Nga sa wala ninyo hikiti inyong gihigugma ug nga bisan wala ninyo siya hikiti karon apan sa pagtuon nagakalipay kamo sa hilabahan gayud sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya. Wala pa kamo makakita kaniya, kamo nahigugma kaniya. Kini ang mga pulong nga gisulat ni Pedro ug kini mga pulonga nga nahisulat alang niadtong wala makakita kang Hesus. Wala pa ninyo siya makita, gihigugma ninyo siya. Bisan tuod karon dili na ninyo siya makita. Dili nato makita ang Ginoo o bisan ang Dios. Apan pinaagi sa pulong kita adunay pagtuo sa Dios ug sa iyang mabuhat ug pinaagi usab sa pulong kita nakaila kang Hesus ug nakasabot sa iyang gugma ug sa iyang kinaiya. Pinaagi sa pulong bisan wala nato makita. Busa sa Hebreo chapter 12 verse 2 nga magatuto kang Hesus ang magbubuhat ug ang maghihingpit sa atong pagtuo. Atong itutok ang atong mga mata kang Hesus nga nagtukod ug naghingpit sa atong pagtuo ug siya nagpadayon sa pagpatubo kanato sa hingpit, magatuto kita kang Hesus. Sama sa usa ka painter nga nangita og hulagway nga i-drawing ug gibuhat kini sa canvas ug gikopya kini sama sa hulagway. Adunay usa ka lola nga nagdrawing sa akong nawong ug kini parehas kaayo nako. Sa dihang ako miadto sa Moscow, adunay usa ka drawing artist nga naglingkod uban sa daghang mga tawo ug ginabuhatan niya sila og mga portrait. Adunay usa ka tawo nga miduol kanako og mingon, "Pastor, sulayi og pahimo." Ug ako gihimuan niya og hulagway nga perpekto kaayo ug karon nakabitay kini sa akong study room. Gi-drawing kini gamit ang lapis ug tinuod gyud nga murag ako. Wow, maayo kayo siya.
Ang pulong nga magatutok ang Hesus nagpasabot nga ibutang nato si Hesus sa atong mga kasing-kasing ug sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kung itutok nato ang atong mga mata kaniya, hinay-hinay kita nga mahimong mas sama ug sama kaniya. Adunay usa ka klase sa edukasyon nga gitawag nga tegyo o prenatal education. Kung buntis ang usa ka inahan, ang inahan nagbutang og litrato sa usa ka tawo nga girespeto niya ug giila niya kini ug giingon nila nga sundon kini sa iyang anak. Tinuod ba kini? Nakadungog na ba mo ani? Murag dili man mahimong mahitabo kini. Apan alang kanato, magpadayon tang magtutok sa atong mga mata kang Hesus. Samtang atong ginatan-aw si Hesus o ginoo na siya, kita na ning kamot nga mahimong masama kaniya. Busa kinahanglan padayon nato siyang sundon, dili nato sundon ang yawa kay kita nalawas na. Kung atong tan-awon ang mga tawo sa kalibutan, ang ilang mga hunahuna, sinultihan ug mga binuhatan, mas nagkahimo silang mahimong sama sa yawa. Ug kung kini mahitabo, bisan ang ilang kinabuhi, mahimong mausab. Bisan wala ninyo siya higit ikaron apan sa pagtuon nagakalipay kamo sa hilabihan gayon sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo, ang kaluwasan sa inyong mga kalag, kita nagakalipay sa Ginoo uban sa kalipay nga dili masaysay ug puno sa himaya. Busa giingon sa Awit chapter 18 verse 1, gihigugma ko ikaw o Jehovah, ikaw ang akong kusog. Ang Ginoo mao ang akong kinabuhi ug walay katapusang paglaom. Gihigugma ko ikaw o Ginoo. Makasulti ba kamo niini ngadto kaniya? Gibubo sa Ginoo ang tanan niyang gugma alang kanato nga walay pagduha-duha. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato. John chapter 15 verse 13, gugma nga labaw niini wala kang bisan kinsa nga usa ka tawo nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. Unsa ang sunod? Kinahanglan ninyo kining mahinumduman. Kamo mao ang ako mga higala. Kung magabuhat kamo sa mga butang nga akong ginasugo kaninyo. Ang Ginoo mao ang namatay alang kanato. Giluwas niya ang mga makasasala sama kanato ug gihimo niya kitang iyang mga higala. Karon nga nasabtan na nato ang gugma sa Ginoo, ang iyang gugma, ang iyang gugma kinahanglan magpabilin sa atong kasing-kasing ug hinay-hinay kana nga gugma kinahanglan mahimong hingpit dinhi kanato. May manghingpit dinhi kanato. Kini parehas lamang sa mag-asawa sa dihang silang unang nagkita. Naay emosyonal ug pisikal nga gugma. Ug adunay gugma kay wala na moy laing kapilian. Unsay lain nimong mabuhat, sakto ba? Ug pinaagi sa maayo ug lisod nga mga panahon, kini mausab ngadto sa mas lalom ug personal nga gugma. Nasabtan ba ninyo kini? Busa human mapadako ang mga anak uban sa dakong pailob, mabilin gihapon nga magkauban ang mag-asawang tigulang nga mga ubanon. Lisod na makakita og ingon ani sa Korea. Apan sa dihang miadto ko sa Amerika ug Europe, nakakita ko ingon niini. Makakita ka og mga lolo ug lola nga nagkuputay sa ilang mga kamot samtang nanglakaw sa park o naglingkod sa bangko ug nagtan-aw sa usag-usa samtang nag-istoryahanay ug mahigugmaon. Kini balaan ug hilabihan kamatahom. Mao kini ang lalom ug personal nga gugma. Busa gihigugma ko ikaw o Jehovah, ikaw ang akong kusog. Ang Ginoo maong akong kinabuhi ug walay katapusang paglaom. Tungod kay gihigugma nato ang Ginoo, unsa ang atong buhaton? Gihigugma ko ikaw o Jehovah, ikaw ang akong kusog. Karon ginatuman nato ang iyang pulong. Tungod sa atong gugma sa Ginoo, makahimo kita sa pagsunod sa iyang pulong. Atong tan-awon sa makadiyot, ang John
John chapter 14, verse 21. John chapter 14, verse 21. Atong basahon. Ang nagabaton sa ako masugo o nagatuman kanila, kana mao ang nahagugma kanako ug ang nahagugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan ug ako mahagugma kaniya ug sa akong kaugalingon magapahayag kaniya. Gingon ni Jesus, ang nagabaton sa ako masugo ug nagatuman kanila kana mao ang nahagugma kanako. Ang tawo nga nahigugma sa Ginoo nagatuman sa iyang mga sugo, sakto ba? Ug ang nahagugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan, sa akong hunahuna gisulti ko na kini kaniadto. Apan sa awit chapter 145 verse 20 pagabantayan ni Jehovah ang tanan kanila nga nahagugma kaniya. Ang Dios nagatipig sa tanan nga nahigugma kaniya. Gihigugma sa Dios ang mga mas nahigugma kaniya. Kung mahigugma ta ni Jesus, mas higugmaon sad ta sa Dios. Pagkaluwas nato atong nasabtan ang gugma sa Dios. Ang kaluwasan mao ang pagsabot sa gugma sa Dios nga gihatag kanato. Ang kaluwasan mao ang pagsabot sa gugma sa Dios nga gihatag kanato. Ug kung ang usa ka luwas nga tawo nahigugma sa Ginoo, makadawat siya og dugang nga gugma gikan sa Dios. Kung ang usa ka anak mahigugmaon sa iyang ginikanan, sa iyang amahan o ginahan, ang mga ginikanan mas mahigugma pagayod ni ana nga anak. Apan kung ang anak gahi og ulo ug dili mamati, unsa man ang buhaton sa ginikanan kaniya? Kung ang anak mapasalamaton sa iyang mga ginikanan, mas higugmaon pa siya sa iyang mga ginikanan. Sa Malakias chapter 3 verse 17, ug igapagawas ko sila maingon sa tawo nga nagapagawas sa iyang anak nga lalaki nga nagaalagad kaniya. Gingon dinhi nga siya pagakaluy-an. Ang mga ginikanan mas maghatag og bilis sa mga anak nga matinumanon. Mas gihatagan og bilis sa Dios ang mga anak nga matinumanon ug ang mga anak nga nag-alagad kaniya. Kini normal ra. Ug ang nahagugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan. Ug ang nahagugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan. Gihigugma sa Dios ang mga anak nga nahigugma kaniya. Ug mas nagapadayag pa si Jesus sa mas lalom nga paagi. Mao kini ang paagi nga atong mailhan ang Ginoo. Nakaila kita sa Ginoo pinaagi sa paghigugma ug pagsunod sa iyang mapulong. Mahimo ba nato siyang mailhan pinaagi lamang sa pagpaminaw sa Biblia nga walay paghigugma ug pagsunod? Kinahanglan nato ang lalom nga pagkaila o relasyon sa Ginoo. Pananglitan, nay usa ka tawo nga nakadawat og usa ka libro. Ang pangalan niini mao ang The Model Driver. Kini may kalambuan sa pagkamaayo nga driver. Unsaon kung miadto siya sa iyang kwarto o gi-memorize ang mga nakasulat sa libro. Gibasa niya kini daghan kayo ka beses. Ang maong tawo ba mahimong maayo nga driver? Gikat-una niya kinig maayo. Nahibalo siya unsaon pagmaneho paabante o paatras ug unsaon ang buhaton kung anaay emergency. Sa tinuod, nahibalo niini ang tanang mga driver apan dili ka makakat-on magmaneho, pinaagi lamang sa pagbasa. Kinahanglan nimo nga aktwal nga magmaneho. Pinaagi sa kasinatian, mahibal-an nimo unsaon pagresolba sa mga problema nga moabot.
Ako kay nagmaneho sulod sa 50 years sukad sa 1975. Ganahan gyud ko magmaneho og sakyanan. Alang nako mura kinig sport. Sa dihang miadto ko sa Seoul, maginasara kong nagmaneho og gamay nga sakyanan nga Hyundai Pony mao kini ang unang modelo. Nagmaneho ko hangtod sa Gohong sa Jeollanam-do ug adunay Bible seminar didto. Ug nagmaneho paghihapon ko pabalik. Gusto kayo nako magmaneho hangtod karon. Apan karon, dili na nila ko sugtan nga mohikap sa manobela. Wala na ko'y oras sa pagmaneho, unsa man ang akong buhaton. Bisan pa og pugso nako sila, dili gihapon nila ako pasakyon aron sa pagmaneho. Niadtong miaging tuig, kinahanglan ako nga mag-renew sa akong lisensya. Kung dili nako ni buhaton, ma-expire ang akong lisensya. Maong nakahunaw na ako kung kinahanglan pa ba nako kini o dili na. Masubo ko kung pasagda na lang nako kini busa nag-renew ko. Usa ka adlaw sa wala pa ang expiration day. Karon na paghihapon ko lisensya. Ganan pa ko magmaneho apan wala ko kay balo kung unsay akong buhaton. Sa dihang naginasarap ako nga nagmaneho, hapit ko nga mamatay tungod kay danglog ang dalan tungod sa niyebe. Hapit pud ko maaksidente tungod sa danglog nga dalan kinag-ulan. Bisan pa niana, daghan kitag makatunan pinaagi sa atong mga kasinatian. Sakto ba? Samtang kita mosunod sa pulong sa Ginoo, labi pa nato siyang mailhan ug labi pa nga higugmaon sa Ginoo ang maong mga tawo. Kung sulayan nimo ang pagtuon sa Biblia apan walay gugma o pagtuman sa Ginoo, dili gayud nimo kini mahibalaan nga pulong. Dili nimo kini masabtan. Dili nimo kini masabtan. Basahon nato ang John chapter 14 verse 23 to 24. John chapter 14 verse 23 to 24, si Jesus mitubag og mingon kaniya, kung ang usa ka tawo nahigugma kanako siya magtuman sa akong pulong, ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug moanha kami kaniya ug kami mopuyo uban kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili magtuman sa akong mapulong ug ang pulong nga inyong nadungog dili ako kun dili samahan nga nagpadala kanako. Mingon si Jesus, kung ang usa ka tawo nahigugma kanako siya magtuman sa akong pulong. Unsa ang pamatuod nga kita nahigugma sa Ginoo? Kini mao ang pagtuman sa iyang pulong. Kini mao ang pagtuman sa iyang pulong. Unsa ang kapuslanan kung moingon kita? O Ginoo nasayod ikaw nga gihigugma ko ikaw. Apan dili kita mosunod kaniya. Kada Mother's Day, ang mga bata nag-awit og Mother's Day song. Ilang giawit. Though people say the sky is high and vast, I know of something that reaches higher still. A mother's grace for giving me life and raising me. It feels higher than the highest heavens and wider than a deep endless sea. Mayo kayo ang ilang pag-awit. Apan sa ilang pagpauli sa ilang panimalay, dili sila maminaw og mahimong kasakit sa ulo. Tinuod ba nga nahigugma sila sa ilang inahan? Kung dili sila magbag-o, ang ilang awit usa ka bakak. Kung pag-uli sa balay, nahimo silang sipat. Kasagaran nato giawit ang himno, I love you more than before. Mautan ang Ginoo, tinuod ba nga nahigugma ka kanako labaw pa kaysa kaniadto? Ang Ginoo naghandom nga higugmaon kita. Nahibalo ba kamo nini? Ang Ginoo nahigugma kanato, naghandom usab nga higugmaon nato siya. Busa sa John chapter 21 verse 15, ang nabanhaw nga si Jesus nagpakita sa mga tinunan ug gipangutana si Pedro. May sugod nga mitubag si Pedro nga dili niya ikalimod ang Ginoo bisan pa sa kamatayon. Apan wala pa gani milabay ang maong adlaw, gilimod niya si Jesus sa makatulo. Dako kaayo ang kaulaw nga gibati ni Pedro sa atubangan ni Jesus. Nasayod ang Ginoo sa tanang butang. Mingon si Jesus kang Pedro, gihigugma ba nimo ako labaw pa niini? Siya mitubag kaniya, oo Ginoo, nasayod ikaw nga gihigugma ko ikaw. Siya mingon kaniya, pakanang akong mga nating karnero. Pakanang akong mga nating karnero.
Gipangutana siya pag-usab sa mao gihapong pangutana ug mao gihapon ang iyang tubag. Kita usab gipangutana sa Ginoo. Bisan si Pedro wala pa siya hingpit nga mituo nga si Jesus mao ang Kristo sa wala pa ang pagkabanhaw sa Ginoo. Nagasalig siya pinaagi lamang sa iyang mga ngabil apan sa dihang iyang nakita ang nabanhaw nga si Jesus nawala ang tanan niyang pagduha-duha. Ug sukad niadto nahigugma na gayud siya sa Ginoo. Nahibalo ka nga gilimod ko ikaw kaniadto ug karon nahibalo ka nga nahigugma ako kanimo. John 21:17 nasayod ikaw nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya pakan-ang akong mga karnero. Kita usab gipangutana sa Ginoo sa mao gihapong pangutana, unsa man ang inyong tubag? Nahibalo ka nga nahigugma ako kanimo. Unsa kadako ang imong paghigugma? Labaw pa ba sa langit ug yuta? Labaw pa ba sa ako mga ginikanan, mga anak ug labaw pa sa tanang butang? Nahigugma ako kanimo Ginoo. Tinuod ba kini? Sa John chapter 15 verse 13, walay si bisan kinsa nga adunay gugma nga labaw pa niini nga usa ka tawo magtahan sa iyang kinabuhi alang sa iyang mahigala. Kung ako mamatay na ug adunay usa ka higala nga mamatay puli kanako aron ako maluwas, wala nay gugma nga mas labaw pa niini. Ang Ginoo namatay puli kanato aron luwason ang mga makasasala nga sama kanato. Busa asa pa man makita ang gugma nga mas labaw pa niana apan unsa man kadako ang atong pagigugma sa Ginoo, gamay lang ba? Nahigugma pa kita sa Ginoo kung mahinumduman lang nato siya. Sa Mateo chapter 22 mingon si Jesus na magtutulo unsa man ang akong dako nga sugo diha sa balaod ug si Jesus mingon kaniya, gugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing, tibok nimong kalag ug sa tibok nimong salabutan. Hangtod asa nato higugmaon ang Dios, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing ug sa tibok nimong kalag ug sa tibok nimong salabutan. Nganuman, tungod kay ang Ginoo nahigugma kanato sa tibok kasing-kasing, sa tibok kusog, sa tibok ah, kinabuhi niya. Busang gipangayo sa Ginoo gikan kanato mausab ang sama nga gugma. Kung sa buntag imong gitugyan sa usa ka tawo ang 1,000,000 won og mingon ka palihog bantay ini ug ibalik kanako karong gabii. Pag-abot sa gabii mingon ka palihog ihatag na ang akong gitugyan ganiha. Apan 300,000 won na lamang ang gihatag kanimo ug siya miingon ang 700,000 won bayad sa pagatiman sa imong salapi. Kung ingon ni ana unsa imong buhaton? Magpasalamat ka ba og molakaw na lamang? Unsa nga klase sa kawatan kini? Gamay ra nimong gitugyan unya sa dihang imong kuhaon dako kayong iyang kuhaon. Sigurado nga adunay dakong problema niini. Ang Ginoo naghangyo nga ibalik nato ang gugma nga iyang gihatag kanato. Sa Mateo chapter 10 verse 37 ang nahigugma sa iyang amahan o inahan labaw kanako dili takos kanako. Ug ang nahigugma sa iyang anak nga lalaki o anak nga babaye labaw kanako dili takos kanako. Ang Ginoo ang bugtong anak sa Dios naghalad sa iyang kinabuhi alang kanato. Busa bisan unsa ang pangayoon sa Ginoo gikan kanato aduna ba gyud kitay masulti nga sobra kini? Kinahanglan higugmaon nato ang Ginoo sa tibuok kasing-kasing. Sa tibok kusog ug sa tibok kinabuhi ang Ginoo nangayo lamang sa mabutang nga iyang gihatag kanato. Aduna bay gipangayo ang Ginoo nga wala niya ihatag? Ang Ginoo nahigugma kanato sa tibok kinabuhi niya, sa tibuok kusog niya. Ug ako nahigugma ba ako sa Ginoo sa bug-os o gamay lang? Nagpakaaron ingnon lang ba ako nga nahigugma sa Ginoo sa gamay lang ug kung mahinumduman lamang siya? Sa Timothy chapter 3:2 mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa salapi. Mahigugmaon sa kahilayan dili mahigugmaon sa Dios. Kini usa ka pagbudhi dili kini angay mahitabo. Kung ang usa ka tawo nahigugma kanako siya magtuman sa akong pulong ug ang akong amahan mahigugma. Kung motuman ta sa pulong sa Ginoo, labi pa kitang higugmaon sa amahan. Ang gugma nga gihatag kanato sa kaluwasan ug ang gugma alang sa masinulondon lahi ug lebel. Masigugmaon sa Dios ang mga masinulundon. Kung adunay anak, adunay matinamanon og dili. Kinsa man ang masigugmaon nimo? Siyempre, ang matinumanon, dili kini makalikayan, gusto nimo ihatag kaniya ang bisan unsa. Apan kung ang batang dili maminaw, mangayo ug usa ka butang dili nimo gustong ihatag. Dili ka mosunod apan mangayo ka, dinhi magsugod ang ingon ana nga problema.
Ang dili mahigugma kanako dili magabantay sa ako mapulong ug ang pulong nga inyong hindunggan dili ako kun dili iya samahan nga nagsugo kanako. Karon ang usa ka tawo nga naluwas, usa ka mahigugmaon sa Ginoo, kinahanglan nga motuman sa pulong sa Ginoo. Ang pagtuman maoy pamatuod nga kita nahigugma sa Ginoo. Ug sa Awit chapter 91 verse 10, o kamo nga nahagugma kang Jehova, dumti ninyo ang dautan. O kamo nga nahagugma kang Jehova, dumti ninyo ang dautan. Ang dautan nagagikan sa yawa. Kung kita mag-ampo, Mateo chapter 26 verse 41, managtukaw ug manag-ampo kamo aron dili kamo masulod sa panulay. Kanang dautan mao ang yawa. Busa aron dili kita mahulog sa mga kamot sa dautan, kinahanglan kitang magbantay ug mag-ampo. Ang dautan iya sa yawa. Bisan ang naluwas nga mga Kristohanon sa diha nga sila magsugod sa paghunahuna sa pagbuhat sa dautan, ang yawa mosulod ug motanom ni ana nga hunahuna. Sama sa iyang gibuhat diha sa kasing-kasing ni Judas Iscariote kinsa naghunahuna sa pagbudhi kang Hesus. Unya, misamot ang maong hunahuna. Sa John chapter 13 verse 2, sa nakapatidlom na ang yawa sa kasing-kasing ni Judas Iscariote, nga anak ni Simon ang sa mabudhion magtugyan kaniya. Gitagsatag sa niya kini nga mga hunahuna ug sa kadugayan nahimo kini nga mga aksyon o mga buhat, dili ba? Mao nga ang Awit chapter 97 verse 10 nag-ingon, o kamo nga mga nahagugma kang Jehova, dumti ninyo ang dautan. Sa Roma chapter 8 verse 28, ug hingbaluan nato nga ang tanan nga mabutang masigtabang alang sa ikaayo ni atong mga nahigugma sa Dios, bisan ni atong mga ginatawag sumala sing tuyo. Ang buti pasabot nga ang tanang butang magtinabangay alang sa kayuhan ni atong nahigugma sa Dios mao kini. Kung ang usa ka tawo magkinabuhi sa gugma sa Dios, pinaagi sa tanan nga mahitabo sa iyang kinabuhi, ang Dios magatuman sa iyang kabubuton. Nakaila ka ba kang Jose, ang ika-11 nga anak ni Jacob? Siya ang labing gihigugma sa iyang amahan, apan siya usab ang labing gidumtan sa iyang maigsuon. Busa ang iyang maigsuon misulay sa pagpatay kaniya, apan sa katapusan gibaligya nila siya ingong ulipon sa 30 ka pirasong plata. Gusto ba kana? Human mabaligya ang inosenteng si Jose gikuha ingong ulipon ug nagtrabaho sa balay ni Potipar ingong piniyalan. Gwapo siya, intelihente ug matinud-anon. Si Potipar mao'y usa ka opisyal ubos sa hari. Dinhi nagtrabaho si Jose isip tigdumala sa panimalay. Apan ang problema kay sa pagkakita sa asawa ni Potipar kang Jose, iyang namatikdan nga gwapo kaayo siya. Busa mikidhat siya kang Jose ug misulay sa pagtintal kaniya. Apan si Jose nagpadayon sa paglikay kaniya. Usa ka adlaw sa dihang wala nay laing tawo, iyang gikuptan si Jose ug gitintal siya sa pagbuhat ug sala uban kaniya. Apan nagdumili si Jose ug miingon, "Senyora, ako ang tinugyanan sa tanan niining balaya, apan dili kanimo kay asawa ka sa akong agalon." Usa ka adlaw ni ana sa dihang walay laing tawo sa balay, iyang gikuha ang biste ni Jose o gipahunong siya. Gani gibiyaan ni Jose ang iyang bisti ug siya nagpalayo. Siya gigunitan apan gibiyaan ni Jose iyang bisti. Pagkagabi sa pagpauli sa iyang asawa nga si Potipar, mingon ang babayi, "Gihimo mong ulipon kanang ubos nga batan-on apan gisulayan niya kog lugos. Mo nga misinggit ko ug gibiyaan niyang iyang bisti ug midagan palayo, patya siya." Dautan kaayo ang gisulti sa babayi ug gusto niya nga patyon si Jose. Gidudahan ni Potipar ang iyang asawa, apan wala siya mahimo mao nga gipriso niya si Jose. Adunay lahi nga prisuhan para sa mga opisyal sa hari. Busa si Jose na priso pag-usab bisan wala siya isala.
Sa prisuhan, ang punuang panadero ug ang punuang tagadala sa kopa sa hari adunay mga damgo. Ug gihubad ni Jose ang buot pasabot sa ilang mga damgo. Si Jose naghubad sa ilang mga damgo. Ngadto sa panadero, siya miingon ang tutulo ka mabukag mao ang tutulo ka adlaw sa pagkatapos sa tutulo ka adlaw ibto ni Faraon ang imong ulo gikan kanimo ug ikaw ipabitay niya sa usa ka kahoy ug ang mga langga magatuka sa imong unod gikan kanimo. Ug ngadto sa tigdala sa kopa, siya miingon ang tutulo ka mga sanga mao ang tutulo ka adlaw. Sulod sa tutulo ka adlaw pagabayawon ni Faraon ang imong ulo ug ikaw igauli niya sa imong buluhaton ug magatunol ka kang Faraon sa kopa ingon sa gibuhat mo kaniadto sa magtitiing pa ikaw. Ug sa ingon sa gisaysay ni Jose mao kini ang nahitabo. Ang usa gibuhian sa tapos ang tulo ka adlaw ug ang usa gibitay. Paglabay sa pipila ka panahon ang hari adunay duha ka damgo. Apan dili niya kinihingpit nga masabtan. Ang damgo talagsaon kayo. Busa iyang gitigom ang mga tawo sa Ehipto nga makahubad sa mga damgo. Apan walay bisan usa kanila nga makahubad sa damgo sa hari. Walay bisan usa kanila nga makahubad sa damgo sa hari. Unya nahinumduman sa tigdala sa kopa si Jose. Busa siya mingon sa hari samtang ako dito sa bilangguan dihay usa ka batanong lalaki nga makahubad sa mga damgo ug ang tanan natuman sumala sa iyang paghubad niini. Ang hari mingon tinuod ba kini? Dad-a siya dinhi. Busa gidala si Jose sa tubangan sa hari ug gihubad niya ang mga damgo. Naibala ninyo kini nga istorya? Adunay 7 ka tuig nga kadagaya ug 7 ka tuig nga grabe nga kagutom. Ug kini gipakita sa Dios kaniya. Unya ang hari mingon kang Jose, Genesis chapter 41 verse 38, makakaplag baka hagitaw usa ka tawo nga ingon niini nga kaniya ana ang espiritu sa Dios. Tungod sa iyang interpretasyon sa mga damgo si Jose mibangon gikan sa usa ka binilanggo aron mahimong prime minister sa Ehipto. Ang hari mingon sa Genesis chapter 41 verse 40, ikaw magagahom sa akong panimalay ug sumala sa imong pulong magadumala ikaw sa akong tibuok nga katawhan sa akong trono lamang nga ako labaw kay kanimo. Si Jose nahimong pangulo sa Ehipto. Tungod niini iyang giluwas ang Ehipto gikan sa gutom. Adunay usa ka gutom usab sa yuta sa Kanaan diin nato ang iyang mga ginikanan ug mga igsuon. Busa ang iyang mga igsuon miadto sa Ehipto aron sa pagpalit og pagkaon. Ug didto ilang nakaplagan si Jose. Tungod kang Jose, naluwas sila sa kagutom. Naibala ninyo kini nga istorya. Sa sinugdan, si Jose gidumtan sa iyang mga igsuon ug gikuha. Giguyod siguro siya nga naglilak. Bisag inosente siya, gidumtan siya sa iyang maigsuon, gibaligya siya sa pagkaulipon ug nagkinabuhi ingong sulugoon. Unya, gibalhog pagani siya sa prisuhan kay gilikayan niya ang tentasyon sa asawa ni Potipar. Apan gipagawas siya sa Dios gikan sa bilangguan ug gihimo siyang prime minister sa Ehipto. Mga igsuon isip mga Kristohanon nagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios bisan unsa nga pag-antos ang inyong masinati ang pag-antos gihimo sa Dios nga maayo. Ang Roma chapter 8 verse 28 nag-ingon og hingbaluan nato nga ang tanan nga mabutang masigtabang alang sa ikaayo ni adtong nahigugma sa Dios. Wala may balo si Jose sa rason siya pag-antos. Apan sa paglabay sa panahon iyang nakita nga kini ang tanan buhat sa Dios. Sa atong kinabuhi isip Kristohanon, kung kita mutuman sa pulong sa Dios ug magkinabuhi sumala sa kabubutan sa Ginoo angay natong masayran nga bisan ang daghang kalisod ug pagsulay nga atong masinati adunay katuyuan sa Dios ug hatagan kitag mas maayo. Atong basahon Roma chapter 8 verse 35 to 37. Roma chapter 8 verse 35 to 37. Atong dunganon sa pagbasa.
Romans chapter 8 verse 35 to 37 atong basahon. Kinsa ang makapahamulag kanato sa gugma ni Kristo, ang kaguol ba, kun ang kasakit, kun ang paglutos, kun ang gutom, kung ang pagkahubo, kun ang katalagman, kung ang hinagiban, ingon sa nahasulat na, tungod kanimo ginapamatay kami sa tanan nga adlaw, ginaisip kami ingon sa mga karnero sa ihawan. Dili, kundili niining tanang mga butanga, kita labaw pa kaysa mga mananaog, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kung kita nahigugma sa Ginoo, kinsa ang makapamulag kanato sa gugma ni Kristo, ang kaguol ba, kung ang kasakit, kung ang paglutos, kung ang gutom nagpasabot nga walay sulod ang tiyan. Ang pagkahubo nagpasabot nga walay sinina. Ang katalagman nagpasabot og daghang pag-antos og kapelegrohan nga moabot. Unsa ang hinagiban? Bisag putlon ang ato maulo, dili kita mahimulag sa gugma sa Ginoo. Romans chapter 8 verse 37, dili kundili niining tanang mabutanga, kita labaw pa kaysa mga mananaog, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Ang gugma modaog sa tanang butang, busa ang gugma sa naluwas nga mga Kristohanon alang sa Ginoo. Sa kasaysayan, daghang mga Kristohanon ang nadakpan sa mga emperador sa Roma. Nahimong pagkaon sa mga leyon, gisunog o gipatay. Apan gigugma nila ang Ginoo hangtod sa katapusan. Ug bisan sa pagkamatay nila, naguna sila sa Ginoo nga nag-awit og mga pagdayig. Kinsa ang makabulag sa maong gugma? Wala. Walay makabulag sa gugma nga atong gihatag sa Ginoo uban sa atong mga kasing-kasing. Romans chapter 8 verse 37, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Dili lang mga mananaog, apan labaw pa sa mga mananaog. Labaw pa sa mga mananaog. Talagsaon gayud kini. Talagsaon kini. Dinhi lang ta kutob. Mag-ampo ta. Among maluluyo nga mahang Dios nga nahigugma kanamo, sa dihang kami wala makaila kanimo, sa dihang mitalikod kami kanimo ug nagkinabuhi sumala sa among unod, ikaw naluoy kanamo ug nahigugma kanamo. Ug ang Ginoong Hesus namatay alang kanamo, nagluwas kanamo ug naghatag kanamo sa kinabuhing dayon ug paglaom. Salamat sa dakong grasya. Karon gihigugma gayud namo ang Ginoo, ang among tibuok kasing-kasing ug tibuok kinabuhi, gusto nga higugmaon lamang ang Ginoo o magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Palihog kupti pag-ayo nga among mga kaigsuonan, pinaagi sa imong grasya ug pulong, ug giyahi sila aron sila mabuhi alang sa imong kabubuton ug alang sa imong himaya. Kini ang among mga pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Hesus nga among Ginoo. Amen.